Good morning, pag-usab mga kapuso karong buntaga. Let's learn more about love for reading. Kinsa may mga bookworm diya, hands up ko ng mga kapuso. Unsaon man nato pag kumbinsir sa ato mga kabatan-unan to love more kining pagbasa, pagkat-on gyud pinaagi sa atong mga libro diha. Karong buntaga makauban nato journalist, writer, storyteller inahan Chris Evert Ruffolo. Good morning, Chris. Good morning, Ken. Good morning. Good morning ninyo dihang tanan. Thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntaga. Can you tell us more about yourself o kining imong na-develop gyud nga passion or love for reading? I'm a journalist by profession and I'm also a mother of 3. So I've been reading since I can remember. Nagdako maguko sa usa ka balay kinba nga naagi yung newspaper. So akong lolo ug lula nga mga tindirog tindira sa merkado sa Mandaue, naagi na sila dalhon nga newspaper kada gabi kada uli nila. So nagdako gyud ko nga magbasa gyud, and the same love for reading akong gidala diri sa among panimalay nga karon nga inahan asad ko. O karon nga mother ka, advocate yung kaning storytelling labi na sa mga bata. Can you share to us kini mo gipangbuhat sa mga kids? Well, ubay-ubay ni no, pero magsugod siguro ta sa katong sa Basadors. I co-founded an NGO called Basadors. It started out as a volunteer storytelling group. So magkatong wala pa ning virus, magtuyok-tuyok mi sa lahi-lahi nga lugar sa Cebu aron mubasa sa mga bata. No, dili lang sa kaning mga schools but really sa mga depressed communities o sa mga bukid o mga isla. Kay alang namo ang kaning pagbasa man gud dili ra man gud siya want. It's actually a need. So kinahanglan siya kay labi na karon sa panahon nga na ay fake news, na ay mga dili mao nga gipang sabwag nga mga balita. So kinahanglan nga ang atong mga kabatan-unan tudluan nato unsaon pag think creatively and also critically para kahibalo sila unsaon pag distinguish paglahi sa dili mao ug sa maayo. Cliche siguro para sa uban, pero unsay benefits, unsay kaayuhan kung you're into reading? Well, number one, your imagination really improves, no? Kaysa mga bata nga dili magbasa. Ang reading sa gisugod nato ken nga dili bitaw nga kanang pugso na to ang bata nga kinahanglan mo basa gyud ha aron ma-bright ka. So we start the love for reading with storytelling because it has to be experiential. So kinahanglan ma-experience sa mga bata nga lingaw siya aron dili sila mahadlok nga magbasa. So kining storytelling ninyong advocacy layo na gyud kag naabtan ani Chris. Yes, oo. Ganahan kay ko kay murag naabot naman gani mig Negros actually. Abot mig Negros, kids there are very attentive sa mga isla sad. Ganahan kay sila nga bisitahon sila mura kag artista dito ken kung mga ato ka ani nga mga lugar. Pohon mosoroy unya ta. How do you attract the attention sa mga bata o pag-retain silang attention sa imong storytelling sessions man, Chris? Magsugod gyud tag kanta, no? Kanta or sayaw nya ma-relate kini sa istorya. Nya ikahuman sad sa istorya naay activities at ang gitawag nga post-storytelling activities aron nga mapalig-on pa ang pagsabot sa bata sa istorya. Karon Vert, kataghanan sa atong mga kabataan na sa balay stay at home, wala pag-awsa sa mga ginikanan. Ikaw, how will you convince kids, mga kabataan-una to diha to read instead ani mga mobile games ug uban nga mga magsigil na magduwa o mag-standby lang sa balay? We can only guide, we cannot force them to do it, no? So, mo na siya, ang kinahanglanon natong naon, we have to be mindful nga naata, we are in the moment, ug isip mga ginikanan, that we lead by example. So kung di taganahan nga akong mga anak na sigig cellphone o sigig laptop, di sad nato sila pakiton nga pirmi lang ta nga naglumlum ta sa atong cellphones, di ba? So we have to lead by example. So it has to start with that. Gawas sa reading o storytelling, doon na pa kailangan yung mga advocacies. Labi na ni mo tabang pod sa uban. Can you tell us more about this? Well, I also have a blog. It's a motherhood and parenting blog called Reading Ruffolos, and then you can find a lot there, raves, my ranting, magyaw-yaw ko diha kung akong kakapoy as a ginikanan, ang ako pong mga tips aron masunod sa ubang mga parents, no? So isip ginikanan na kita ko kanang entrepreneurship book sa Facebook, and then na gibasa ni sa akong anak nya nakatukod siya gamayng business niko karon nga quarantine, karon nga sa pandemic, iyang gitawag og tindahan ni Tonya. So she sells school supplies and books. So ang halina mo ani, murag Mayo man siguro to nasugdan. Ang halina mo ani, isugod na mo og palit og mga school kits, mga school supplies and art materials og face masks. At the same time thermometers and lately reams of bond papers among silingan nga public school.
So this generated attention. Sumoon nang sa among ikaduhang butong, i-donate nami sa same school o karon na nami sa among third round. Ginagmay bitaw, but I also want to teach my children nga we don't need to disconnect ourselves from the community even if we are physically distancing ourselves from the rest of our community. Kay we're still part of a community. It's just that dili lang pay makahag, dili ka kalamano, pero dili gud pasabutan na nga months ay kanang naarag ka sa balay wala na tay buhaton. Can you share to us more about your 3 kids, Chris? I have twin kids, 7 years old, bago lang nagsitian yung lalaki o babae, si Manoy Nicolas o si Manang Antoinette. And then ang among kinamanghuran is si 4 years old, si Jeff Jr. So they're multicultural children because I'm married to an Italian American and then ako Pinoy. We've lived in the Philippines, in China, and the US. So the kids are also multilingual. And at the same time, kanang muramig gamay nga ecumenical council diri sa balay kay akong bana Mormons. So nya Katoliko, ang among yaya kay Sabadista. So we've been raising them to be very open and very, in a way, tolerant about other people's beliefs. Finally, message lang nimo sa atong mga tao, Dear Chris, maybe they also like to support your advocacy o balik ta atong saan pagpa-develop gyud sa love for reading sa atong mga igsuonan niya. Oo, mga ginikanan importante gyud nga naa gyud kita, di man siguro pirmi kay naman tay mga trabaho sad no og laing kabilinggan, pero importante nga sa kanunay pakilid sa atong mga anak, ato silang bantayan, ato silang gaidan og dili na to sila pasagdan. Let us not allow gadgets, computers, laptops, or cell phones to babysit our children. And with that, thank you so much sa pag-uban ka namo karong buntag atong higala, Chris Evert Ruffalo. Thank you very much sa pag-uban ka namo, Chris. Thank you. Amping mo diha.